Sa atong unang pagbasa, atong nadungog nga ang Dios nagpadayag sa matarong kanunay alang sa iyang katawhan. O gani kini iyang gihimo pinaagi sa pagpadala sa mga propeta ngadto sa katawhan aron magsangyaw ug magtudlo sa kamatuoran. O dili na hangtod diha gihimo ang Dios ang matarong alang sa katawhan. Matod pa sa unang pagbasa diha kang San Pablo ngadto sa taga Roma, iya pa mismong gipadala ang iyang bugtong anak si Jesucristo aron diha sa iyang kinabuhi dili lang siya magsangyaw apan siya mismo ang magkinabuhi sa matarong nga kinabuhi. Mga igsoon, adunay mga tao nga midawat kaniya, apan adunay mga tao nga wala usab modawat kaniya. Sama sa ilang kinaiya atubangan sa mga propeta nga gipadala sa Dios alang sa katawhan. Sa atong ebanghelyo karon, actually kini ang katapusan sa mga pipila ka mga adlaw nga si Kristo nag-criticize sa mga skriba o sa mga pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Kini ang katapusang parte din aduna siya another two accusations, no, made for the scribes and the Pharisees. So siguro klaro kaayo ang gihimong criticism ni Jesus sa mga pariseo. Matod pa niya, Jesus criticizes them by saying that the Pharisees, the scribes and the Pharisees are always have that hypocrisy, no, or false zeal. Siguro inuntang by decorating the old monuments and even building a new monuments for the past prophets. Pero atong hinumduman nga kini sila mauusab ang nagpatay sa maong mga propeta. The same scribes disobey the injunctions of the past prophets. So matod pa ni Jesus, samara sa ilang pagbuhat ni ini nga sila miuyon sa pagpatay sa mga propeta sa ilang mga katigulangan. Unsa may puti pasabot ni Kristo mga igsuon, ang pagpakaron ni ingnon. Siguro atong makita usab ang atong kaugalingon dili man ini maong sitwasyon. Apan sa daghang higayon kita nagpakaron ni ingnon atubangan sa daghang katawhan. Sama sa mga pariseo, sila nagpakita sa maong kinaiya apan wala nila kini himua diha mismo sa ilang kinabuhi. Maayo musulti, maayo mo padayag, apan wala nila kini himua diha sa ilang kaugalingong mga buhat. Ang ikaduha nga accusation ni Kristo sa mga pariseo, iyang gipadayag nga kining mga tawhana wala magpuyo diha sa kabalaan sa kinabuhi, pinaagi sa pagsunod sa mga pulong sa Dios. Matod pa niya, they are actually known as the official interpreters of the scripture. And as a matter of fact, they are called, they have the office of the kings, no? But unfortunately, their interpretations of the scriptures were all distorted and even hard or difficult for the people to understand. Og mao kini usahay ang nagpalayo mismo sa mga tao sa ilang paghigugma sa mga pulong sa Dios. Mga igsoon, we have also that kind of attitude in us.
Siguro moingon kita nga kita very religious sa atong kinabuhi. Gipakita nato nga kita ana kanunay sa simbahan, ana kanunay sa gestures sa atong pag-ampo apan sama sa giingon ni Jesus. Layo kita diha sa mga gitudlo sa mga pulong sa Dios. Mga igsoon, unsa may gipangayo kanato? Una, gipangayo kanato, we must be a people of integrity and character. Without any elements of hypocrisy in our hearts and in our Christian life. Mao kani unang gipangayo kanato. Nga atong kuhaon kanang atong pagpakaron ingnon. Apan magpuyo kita diha sa kamatuoran. Ikaduha, nagtawag kanato that we must continue to live a holy life. And remember, holiness always requires humility. Pagkamapausanon o pagpaubos. Mga igsoon, dili lisod sabton ang ipangayo ni Jesus diha kanato. Kung ato kining kuhaon diha sa usa kapulong, ang iyang gusto kanato kausaban sa atong kinabuhi. Hinahot unta nga sa atong pagpadayon sa pagpuyo diha sa pagsunod kang Kristo, maangkon nato ang tinuod nga kausaban. Hinahot unta nga ang santos nga Eucharistia magtabang kanato sa paghatag niya ng kadasig aron kita makasunod ug makatuman sa iyang mga pulong ug makahatag og maayong ehemplo ngadto sa kinabuhi sa uban. Amen.